Teacher Dave. Hello mga bata! Kumusta? Magtuon ta karon sa pagsulat sa pagdugang ug pagkulang hangtod sa napulo. Ang cross o plus nga porma mao'y simbolo nga gigamit para sa pagdugang, pag-ipon ug pagtampo sa mga butang o numero. Pananglitan: duha ka baso, dugangan og duha ka baso, upat ka baso tanan. Ato usab dumdumon mga bata nga ang simbolo nga minus gigamit para sa pagkulang o pag-minus sa mga butang o numero. Pananglitan: tulo ka baso, kuhaan og duha ka baso, pila ka baso ang nabilin? Usa na lang ka baso ang nabilin. Sunod mga bata, adunay upat ka iring sa inyong balay. Nibisita imong amiga nga nagdala og duha ka iring. Pila ka iring tanan? Sunod, adunay 5 ka damang nga nakuha sa imong kuya. Namatay ang duha, pila na lang kadamang ang nabilin? O karon mga bata, isulat ang insaktong tubag sa blanko. Sunod, isulat ang insaktong tubag sa blanko.
bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Kindergarten words. Mga kagamitan: pentel pen, colored paper, gunting, ug long band paper. Gamit ang gunting, maggunting og 1/4 size sa colored paper. Sulatan kini og litra isa-isa nga mahimong kindergarten nga word. Ipikit sa long band paper. Daghang salamat! Bye-bye!